Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, karong buntaga atong ililahon kining usa ka pari gikan sa Negros Oriental nga doon na siya talagsaon nga buluhaton matag panahon sa Kapaskuhan ug doon na siya mga kapuso natabangan wa damha nga magtiayon pangayon na lang sabta og katinawan gikan kang padre unsay mga tambag niya nini atong mga couples nga nakasinati og mga problema karong panahon na labi na ni pagsud sa bag-ong tuig. Karong buntaga mga kapuso, makauban nato sakop ni siya sa team ministry sa St. James the Greater Parish sa Tanhay City, si Father Christian Benjamin. Good morning, Father. Good morning sa tanan pod, maayong buntag. Daghan kayong salamat, Padre, sa pag-uban kanamo karong buntaga. Padre, can you share to us your story, Father, kaning naanda na nimo nga gimbuhaton labi na panahon sa Pasko, Father, kung diin mag-post ka sa tricycle driver, musuroy ka sa lain lugar sa inyo, ha? Sa sinugdanan sa unang panahon, magkaruling ko. Pero ang karuling nako, ako'y manghatag sa akong kantahan. Kaya anyway, yabagon man ko daan, di ba ko maitingog, may nang dili sa mahiubos akong gikanta ako may manghatag sa Pasko, gabiing dako. Na ako'y nakit ang couple kay akong gipangita unta katong mga pobre ba. Nya dinis dumagiti panahon og Pasko, magabi na walay sakyanan, walay mga pedikab kaayo kay pamilya. So nitabo sa drive ko, kakita akong pamilya nga dili sila gakalisod. Kwartahan, mailan nimo sa sinina, dagko silang mga bag, dagan silang gidala. So ako silang gipasakay sa pedicab. So daghan sila. Unya, mo ni siya ang buhaton ako pagsakay, mo-greet yun kog Merry Christmas. And then magsulti ko, kabahin og marag opportunity na ako nga mo sulti kabahig Pasko. Pero adunay kalainan. Dili mo tubag ang pamilya. So nangutan ako na dugay, taga-asa sila. So pag ingon nilang taga Mindanao, gikuyawan ko. Basin di ay og dili Kristiyano sa akong pasahero mo nang dili mo tubag og Merry Christmas. So akong gipangutan ng Katoliko mo dili. Nang tubag sila Katoliko. Pero tingala gyapon ko nganong di man mag-isturahanay. So nagsulti na po ko kabahig Pasko unsa kanindot ang Pasko pag sa ulog ng Pasko. Hangtod nga nanaog sila, at tuloy na ipili ka magsunod nako akong choir. Nako'y choir. Sa pagkanaog, manganta sila, manganta. Pero kaning panahon na, ni hatag kog gesture sa akong gasun piligaw nga ayaw mo kanta kay murag dili maayo ang hangin aning akong pasahero. So pagkanaog na nila, ni hatag siya dako-dako. I think 200 pesos. Wa na ko gidawat. Ako ina nga, ako ra na pinaskuhan kay libre ni nga usa ni biyahe. Unya, at the same time, kung matag kong pinaskuhan ninyo, dawatang akong bugas nga 2 ka kilo. So, ang 2 ka kilo gidawat sa bana, then gihatag niya sa iyang asawa. Gusto na sila gamay. Unya, giuli sa bana ang bugas. Niya akong giingnan nga, tingali, nung mas gakinahanglan ang mga pobre pagyud ani, ihatag na nila. Kay dili man may pobre nga pamilya. Ako po mura po na naningon ko nga bisag dili mo pobre, dapat lang regalo gikan sa pobre. So ani siya sa asawa din nangutana sila nga driver ba jud kag pedicab. Alam pag mamakakod December 25. So ningon ko nila nga actually, dili ko driver nga pedicab. Usa ko kapari. So, ipakita ko sa ID. Paniguro lang. Isulti sa siya ang asawa. Ni katawa ang asawa. Kaya ang asawa di ay napod sa simbahan ka trabaho. O sa siya kolektor niya ang bana o sa kaliminister. Diya lang pagpauli na ako mga alas 11 sa gabi nga dawat kong message sa Facebook ang bana. Nakuha ko yung Facebook ni connect siya sa pare. Dinangutana nga dito siya nisulti. Nga ang pag-anhid din nila dumagiti mao ang pagplano sa pagtunga sa ilang mga bata kay magbulag sila. Kaya it's been 6 months nga wala sila communication. Siya nga gituyo nila nga magbarko lang, mag-commute paingon og dumagiti kay unsa ni kanang para di sa mag-isturahanay. Kay kung magsakyanan sila mag-isturahanay man sila. So lagyo lang yun. Siya salamat kayo padre kay ugwa ka na himong driver magbulag yun yung pamilya ha. And then ingon sa ato nga ugma dayon padre, mamauli ni Mindanao as a family. So unsa gibati nimo Padre, dihang na sayran nimo ang ilang istorya nga wa mahinayon
ang ilang pagpanagbuwag unta og moto mobalik sila isip usa ka pamilya na sa Mindanao. Katong panahonan, sus, bugat kayo. Bugat kayo to sa akwang part. Pero ni kaingon jud ko sa Ginoo nga kuan kanabang pasalamat pug ko. Nga pasalamat ko ka ang espiritu sa Pasko nakahatag og bagong meaning nako. While you're on that, Father, unsa man ka importante gyud proper communication sa couples, Father? Before ka matigsul, labi na gid nakay kalagot or nakay kasakit ba. Ibutang gid tingali nimo sa imong una nga before ka mobuhi og pulong, hunaon nimo nga kanang imong istoryahan anak din sa Ginoo. Pinalangga sa Dios. Unya ikaw pud nga mosulti, pinalangga pud ka sa Ginoo. So kung imong hinigugma ang imong istoryahan, makaako ba ka kag istorya og sakit? If ang imong tubag imo siyang hinigugma, imo ba siyang angay pasakitan sa imong mga pulong? So mubalik yung Christian communication. Father, during the pandemic, siguro karong bag-ong tuig, dunay ubang mga relationships are off to a shaky start this 2021. Unsay matambag nimo nila, Father? Number one, yun ang dapita is buhia si Kristo sa imong kasing-kasing. Kaya siya ato ang baseline sa relationship. Dili makaya sa relationship kung imo rang kwarta, imong kagwapo mo imong basihan. Pero ang imong relationship nga gibasihan nimo diha kang Kristo, nanim niyo diha ang respeto ug panagiusa. Dili jud ka maglisod. Mo gid akong advice. Pangita si Kristo karong panahon na. Father, to cap this off atong conversation karon, unsay mensahe nimo sa mga nagtan-aw na ato rong buntaga? Ang ako lang yung ika-paambit ninyo nga ayaw mo kawad-an og paglaom. Labi na usab sa mga pamilya, walay problema nga di masulbad kung istoryahan lang. Lingkuran sa minaayo, dili ipaagi og kaisog og singitanay. Alang usab sa mga anak, wala pud tay sa mga anak, wa tay katungod na magtubag-tubag sa ginikanan. Kaya ang mga ginikanan maoy representative sa Dios diri kanato. Kanala. Salamat, sir, salamat. Amen on that, good Father Christian. Thank you so much for joining us. We learned so much from you. Og we wish you well. Daghang kayong salamat, Father Christian Benjamin. Salamat.